For today's video mga kahart no kaning adlaw mao ni ang pinaka-heavy nga serbisyo kay mo make-up, mo Brazilian, pagkahuman mo color na po. Dili jud makita guys ang mga tinaguan guys nga magjugjug sa naong kay dugay na pud ko wala nakapang make-up kay sa una high school pa ko mo jud ni akong hanap buhay guys libre na gud ko pang bound ani up. Dugay na pud to pila na pud ka years nga wala ko nag-make-up karon kay nabiyaan naman pud ni siya kay nagsige na biya ko ribbon more on sa buhok na pud ko guys pero karon kayanon jud nako guys akong ibalik ang akong pagjugjug. Ang gusto sa tong client is light makeup lang mo nang inani rang akong gi-makeup sa iya ha. Very light lang siya pero beautiful kaayo. Og dili ra sad kaayo siya lisod pagwapahan kay gwapa naman daan. Og para sa manangutana og nag-eskwela ba ko aning pag-makeup or nag-training wala jud ko guys. Wala ko nag-eskwela, wala pa ko nag-training bali experience ra jud din nako sa una nga nag-high school, nag-eskwela ko guys kay lisod kaadyo ang panahon mo nang ako nila medyo nagdiskarte. Kay sa una sa akong panahon perti jang lisura kay pobre jud kaadyo may mga kahart. Mao to guys tungod sa kalisod nangita jud kog diskarte nga kapangwartahan sama aning pag-makeup nga mobagay ra pud sa akong estado sa akong kasarian. Kay sa una nakainomdom ko 5 pesos papilion mi sa akong mama ug ipalit ba namo sa recess or isud-an sa paniudto. Kay mao ra man in taon toy budget nga ikahatag sa akong inahan sa una kay siya ra man poy na income jud daghan poy mi nag-eskwela mao nang gipapili ra gajud mi mama mao nang nagdiskarte gajud kog maadyo mga cards sa una pa jud. Ug nagpasalamat ra pud ko nga naka-experience ko ing ato nga kinabuhi no kay nakamao ko mo diskarte sa kinabuhi ug kamao ko mo daog kwarta dili ta mo balasubas kay dili jud lali mangita og piso. Og fast forward ta mga kahart no hinggabiin na kay dugay jud mi nahuman kay nag hair color ko ani nga usa ka client and then nag Brazilian botox dugay pud ni siya nga process mga 3 hours kapin and then napoy hingabot nga usa ka client namo hing apas jud mo nang hinggo lang jud ko kay pagkaugmaan niya kay mo paso na sila sa ilang mga kids kay graduation na mao nang tiis lang gajud ta karong mga panahon na kay di man pud ni kanunay. Mao nang nadana gajud ni nako mga kahart kaning pagpangwarta bitaw sa unang bata pa ko. Naka-experience pud ko ana nang maligya og santol, elementary ug high school nakabaligya pud ko kanang kindi nga kinugay. Amot ko sa ipangan sa injo ana ba sa kindi nga kinugay ako pa nang inigikan ako gikan sa eskwelahan diretso jud ko nang itag lubi kahuman tagud. Doto ko ng kindi kay para kaugma na anak ko ig babaligya. Ana paghimo og nilidgid nga balanghoy sa una. Experience pa na nahon nangayro ko sa akong lula mga rejik mga kon ba dili na mahalin. Pagkahuman ako dayon ang lutuon tungod sa kapobrehon mga kahart na kamao jud kog mga ingon ana nga mga pangwarta. Mao nang hangtod karon na dadyo na akong guys kanang pagpaning kamot bisan og pila ra ni madawat naho. Ay kung gustoon jud nimo makakwarta mga kahart daghan ka jung paagi basta gustoon lang jud nimo. Dili jud rason nga dili ka malampuson sa imong kinabuhi tungod kay pobre ka. No, dili jud na dili na mao mga kahart. Naara na sa tao ug unsa ka porsigido og ka kugihan. Mao nang samtang bata pa ay pagtapol-tapol ha. O mao